Higpit nang nangandam ang syudad sa Mandawi sa groundbreaking sa CICC compound alang sa bagong government center. Target sa syudad nga ato sa Agosto 30 atol yun sa Charter Day anniversary sa Mandawi City. Himon sab ang groundbreaking alang sa bagong government center. Kini naunya ang balhinan sa tanang mga opisina sa Mandawi City aron mahiusa lang tanan diha sa CICC compound. Human sa groundbreaking, sugdan na sab una ang construction sa building. Matod sa syudad, gitap sab ang ubang departamento aron mapaspasan ang mga trabahon alang sa groundbreaking ug ang pagpahawan sa dapit sa mga nanimuyo. Ipabalhin na sila sa housing project sa Dakbayan sa Mandawi. Identify ang atong mga challenges pa kay nakomento yung mga locators sa CICC, yung mga issues. So atong i-convene so that we could identify sa mga strategies nila to do and the timelines that we need to antay. Lisod po ulit ang sunod aning timelines na nabi atay target date.